Dunay pangutana sa ato ang follower. Attorney, gipasakaan ako og kaso nga pagpangawat kay ang ako ang manggod nga kahoy duol ra sa kasikbit nga yuta. Unya dunay sanga nga dunay bunga nilandong na ngadto sa yuta sa kasikbit. Sa dihang akong gipukpo ang bunga nga nilandong ngadto sa laing yuta, ako naman hinuon ang gipasakaan og kaso nga kawat kay iya na kuno ang bunga. Sakto ba kini, attorney? Ang tubag dili. Ngano, sumapa sa Article 679, Article 680 ug Article 681 sa the New Civil Code. Ang tag-iya sa kahoy, mausab ang tag-iyas bunga. Bisan pa man kun ang mga sanga nilandong na ngadto sa laing yuta, ang tag-iya paghihapon sa kahoy, ang maoy tag-iya sa mga bunga nga nilandong na ngadto sa laing yuta, ang katungod lamang sa kasikbit sa yuta, mao mahimo siyang modemanda ngadto sa tag-iya sa kahoy nga putlon ang sanga nga nilandong na ngadto sa laing yuta. Busa di pwedeng pasakaan og kasong pagpangawat ang tag-iya sa kahoy nga namupo sa kagulingong tanom.